Make up man na, boss! Mag-operation salon ko. Daan ko palagi, bayot jud si Papa. Buknoy! Sergeant Bayot! Mao ni mong operation? Operation Salon? Babe, mag-explain ko. Babe, pag-amping diri ha, kay mo duty na ko. O sige babe, pag-amping ko dito sa imong trabahuan ha. Ang bata ha, bantayin na. Lagi, basta kay timanin akong bili nimo babe ha. Bawal ang chicks. Chicks chicks, ba din ang bayot? Wala babe, wala babe, wala ka na ko. Duda jud ko aning operation aning tawhanaa ba. Kadomingo aron. Oh shit, not good. Lo, Boss! asa man karon natay operation? Napa ko diri sa gingan, boss. Nalibang pa ko. Ay na naunsa man ka pagdali diha kay big time ni. Sige, sige, boss! Boss! Oh, asa imong body? Di-off daw siya, boss! Ay na karon pa ni di-off nga natay operation. Kapasa dito. Sige, boss! Ay na nabuang ano niya makanagi. Nagdali ko, boss! Ana hala, pagdali dito. Pausing! Nganong dugay makika private wig eh. Di-off ko, boss. Ikalibanga ko. Karon kinahanglan nga higmat mo kay natay operation. Big time na, boss. Mao ni pinakadako nga operation. Nya karon, kabalo ba mo sa ato operation? Wala, sir! Taysa, wala mo nag-orient? Unsa di itong buhaton, boss? Pakuto-kuto ka. Ang atong mission karon, ang kuwantag operation salon. Ay kanang operation sa batalyon. Pagkarong, boss, ha? Taysa, marbayot ni. Unsa man gingon? Pabastro ka? Ay, dili, boss. Okay team, igmat mo ha. I-check ang perimeter. Tara. Hop, taysa. Naa to sa area. Baybas ni boss o hagbas? Mao ni gitawag nga balbas. Na, unsay balbas, boss? Wala man tay bungot, oh. Ay sige kaya ga ha. Narato epektos oh. Sige. Abanti ha, i-check atong kuan dito, epektos. Sige, boss. Ang kwarta. Okay na. Nari dire. Ipadala na dire para kambyo. Sarge Oscar, i-check ng perimeter sa kilid-kilid. Kape, boss. Uya, kumpleto na na. Siyempre, kumpleto na kayo ni. Pero ang bayad, asa man? Kumpleto ang kwarta. Ay, mao day ning trabaho ni Papa. Nagduda jud ko ani. Wige, wige. Asa si Oscar? Uy, boss. Tanga kay kanda ko. Pasi na ta. Boss, unsa na nga epektos? Gusto mo mo tanaw? Murag budget na, boss ba? Tanawa sa ninyo, basing na nakakita. Wala, boss. Good, good, good. Make up man na, boss! Mag-operation salon ko. Daan ko palagi, bayot jud si Papa. Oscar, wige. Pasi na mo, kung nabahala dere. Tita, tita, tita! Unsa man? Imong bana na sundalo, bayot! Daan ko palagi. Asa man ron? Naa didto, tara! Uy, katsada, uy. Kaday sila make up, uy. Buknoy! Sergeant Bayot! Mao ni mong operation? Operation Salon? Babe, mag-explain ko. Explain ang naong nimo, gapakaulaw ra ka? Bayot day kang dako ha! Bayot day ka! Lain na ni Mami Bay.